What's up guys, it's me Kelvin Roy back again with another my very first cooking video. So karon maghimo tag video na makapagutom sa inyo and this includes pancit canton and itlog. So guys, so karon udto na. It's already 12:47, so maghimo ta og pagkaon karon. So first things first, kay buha ko na to ni ang itlog na to diri nya bahalag mabuak siya guys, kaya to man gyapon ning i-whisk. So yeah, let's go. No, whisk. So while whisking guys, kay butang na to ang pan diri I mean pan like nang then magbutang pud tag tubig diri para sa tong pancit canton. Na while whisking, preheat na to ang pan dira. So whisk. You need to whisk it so that you will get the right consistency. Karon init na gamay atong pan. Karon kailangan init jud ang atoang mantika kay para dili siya magpilit-pilit, para lami siya unya. Ganun. Karon while waiting sa itlog na maluto, magkuha taging ani kaning bun and then cut into half. By the way guys, if na may bread knife, use your bread knife, kay kung kutsilyo nga kuan lang gyud mapangit ang pagka-cut sa inyong mga bun. Slice it all the way through. Then butang na pud tagamay og oil. And then next, ang kaning mga bun, iluto na to dito para makuha na to ang iyahang pagka-crispy nga texture. By the way, gamay lang nga oil lang inyong ibutang guys, sayo kay nang daghan. So makakuha tag nindot kay nga texture out of that. Right, so karon kay human naman ta, so ato na ning slice ang atong egg and then put in between these two buns para makahimtag burger. Nagbukal na ang tubig, so ato na ning ibutang ang pancit canton. Ayaw kalimutan nyo ang mga basura, ilabay. O kung pwede lang ako malabay akong sarili, udugera. Yun guys, so mag-mix na lang tani and then we're good to go. Makakaon na dyan ta. So muna niya itong pagkaon, you're good to go. So that's it guys for today's video. Thank you so much for watching. Make sure to like, share, and subscribe. Comment down below sa inyong mga video suggestions for the next video. And also, yeah, subscribe.